Hi, hello, kumusta ka mo? Ano yan sa mga alagad sa kanya? Ipang Morales, and then may partner ka pa rin si Randy. Ayan, okay, kumusta ka mo tanan? Sabi kita, always say a prayer mga kaigsoon. Okay, binakaigsoon na, nga itong so, tampok rin itong katagan, no? Pinadakinis usak ka babae na magpatawag ng isang nga Whitney. Pinigibawatan ng doa sa radyo ni Arellano. Kaigsoon ang atong sender, si Whitney. Kining akong problema, bahin ni sa akong bana nga dugay nagitaong nangandoy nga makapatog ako. O kung nganong na problema ini, ingon manggod ini ang nahitabo. Usahay, magadamgo ako, nga ikaw ug ako, naghinigog maay ug nganong damguhon ko ikaw, damguhon sa kanunay sa tumang kamingaw. Usahay magabasol ako nganong nabuhi pa ning kalibutan kay imo gitiaw-tiawan ang gugma ko kanimo da. Oy, gakong anak ko ulitaw, mikaw masasad. Asa na sa ka na laag? Hoy, Luis! Asa ka, oy? Milaag naman sa ka! Taon, oy, Luis! Okay. Sige, ay mong siya dito, ha? Di ka maiko sa tumasilip. Ay, ang imong anak na ulitaw ba akong sagitan? Ay, na, kay tuwa, oh, na, mikaw masasad. Asa na sa katupuntang animal? Ay, pasag dito, eh. Kaya ulit tao na to. Noong sabaya ka. Oh, muna diha. Wa kay ayong pagkamahan. Pasagda lang nimong imong anak. Unyag mga unsa na na, kisa may basulod, ikaw. Ay, kanimo, Whitney. Kung saan mo ito pagkaapuan ng kalaki, ha? Kung gusto na tanggungo na ito mga anak, kung saan mo pagkauya ba na? Oh, kay daga naman bitaw ka naguyab. Suma, pila na kababay ang gidaan na din, he, ha? Gilumluman na sa kasimana, pagkahumanwa na. Mura lagwa. Mura na lag di kaila. Maugani, nga ayaw higpiti na ito, anak. Kasi si Junior, makahatag na ito apo. Nangandoy sa kakag apo. Oo, nangandoy bitaw. Pero dili parehas nimo, nga bisag di gyud mahimo pugson gyud. Ako okay ra kog way apo eh. Kay para nako ug unsa ihatag sa Ginoo nato man sa akong dawaton. Di na lang ko mangayo pagdugang kay nahibaw ang Ginoo kung unsay atong gikinahanglan. Mao nga ikaw ayo ipamugos imong anak unsa paya ka. Ay, naunsamsad ng bata, uy. Grabe man nga, wag yun makahimog bata. Sige lang na, nay, sige lang nagalumlum din rin, yung mag yun na himo. Ay, parehasa nimo. Kaya nga naman kuno ko. Butang nimo. Magdaro daw ito, ha? Oo, ikaw. Ayaw pagpatuyang si imong gusto. Kay dili tanan ka na mahimong gusto nimo pwede hatag nimo. Maghuwat kag unsa kabubuton sa Ginoo nato. Unsay wa, bisag wa gyud. Maghuwat. Ako ni Moy. Ma, di ba tama nga on, ma? Pagpuyo diha ni Daoy. Mag-upaganit ang nahumag pamahaw, mangita na sa kakaon. Para paniod to di ay, ma. O lagi, pero sa'yo pa. Alas 11 pagani. Ikaw no, wag yung kay laing yun nahon na. Kung dili kaon ra gyud. Huwag ka magtanaw ng imong lawas ni Da. Kawayan na laikwang nimo, mura na kag lechon baboy. Biyasan. Di mo na po na. Sa ano mo na yung mga baboy? Hindi, guwapa. Magwapa, mano, magwapo, baboy lang gihapon. Ikaw na, saan kang baboy? Sa mga baboy.
bitaw kang anay. Ay, nawayo ng tanahan. Ang kabitay ng unang pangaway, di ba tayo no? Magyod. Murang una nung baboy. Oh, mura sa kag-amahan ka, mura sa kag-di baboy. Ano, tambok na iko. O, dilita ng baboy tambok, na baboy nga mura kabungkagon. Pero ikaw, di man tuod ka kabungkagon, pero mura kag baboy unggoy. Grabe. Anak, usa man kiklaro ana. Baboy o unggoy? Bebe, atong klarohon. Talikod. Oh, murag baboy. Oo. Takilit. Oo. Oh, mura nagbaboy, mura sa unggoy. Yatubang. Oo. O awa, mura na yung unggoy. Oh, kombinasyon, mura kag baboy, mura sa kag unggoy. So sa atlalatod pa, angay kang tawag og unggoy. Unggoy o baboy. Ito, di mo? O anak mi sa amo, basta kami kamera, grabe kay ang sinawayay. Pero wala yun na namo. Ang pinaka-problema lang anang akong bana, maong among mga anak. Unya, gitawag sa kong bana ang tulo na mo ka anak, iyakin ng gimiting. Oh, unsa naman sa diyang kalaki hatulyo? Ay, na pagtingog-tingog diha. Paminaw sa istorya. Usa mo istoryahan. Pero yung pagtingog, ha? Gubton ko noon ni Ron. Inang gubta, ha? Gubton ta ni Tulyo? Tayo sa may agenda na to, ano, binabagkita, rabis DJ Clint Rodak, Porbeda, marang kumpulsuri, magkaniato ang miting-miting. Oo, tinuod bitaw na. Pero sultihan ta mo ha. O sarag yun ang gusto na mong mahitabo. Gusto ko nga hatagan namin ninyong apo. Sabi ko sino yung gusto kayo patabang ko DJ Clint. Yan ang mga generoy. Ha? Kailan ba kababae mong gilumluman ha? Dahil mo din isbay. Pero wag yun mo mabdos. Yung sama ni mo, kabaw ka ba nga mo tuslok? Bidang ng taong di ka maugtuslok kay. O nga lagi, nanuwa man yun katahimo. O sama ng itlog ha? Lanay? O sana? Ay, ilang diya ay Tulyo ay. Ay, ang pagtingog Oh, lagi. di Dito sa mga niya, pagtingog. oy. Tingnan kayo pagtingog. Ngano magbuot man ka? Ha? Ngano ako'y katungod? Anak biya sa dada ko, ha? Oo, lagi. Paminaw mo, ha? Well, hingunanin na lang. Muhatag ko 2,000 kung kinsa ninyo ang unang makahatag na mo ang apo. Ay, Hanggaw ka. Umandaro sa may problema. Unsay problema? Kanang mo gisulti mo na problema. Ganong mo ingon man ka? Nga kung kinsa ninyo makahatag og apo, tumiyuhan ni mo 10,000. alis Oh, yan. Gigamian kas 10,000. Di lagi mo ibuot na kung ipasabot na. As kang gahiag yun ni mo. Oh, ay! Kakita, wala na. Ngano laging mo ingon man ka nga kung kinsa ninyo, unsa iapil ko nimo, ha? Unsa iapil na nimo Jenjen? Mga 12 anyos pa man na. Hanggaw ba yan nimo gnaw? Abi na kung unsa na imong pamitingan buang nga ka, ha? Panglaban na dito! Makalagot ko kaning akong bana. Murag way buot manulte ba? Tungod lang sa iyang kagustuhan nga baka batong apo, di na lang magunahon na kung pila pa edad sa iyang mga anak. Ay okay nang kinamagwangan. Aha ka ni tawhana. Unya. May ginuktok man ka diha, Tulyo. So may gilili ka diha. Ay, ako lang kita na si pare itok. Nay, di nga kay siya siyang apo nga gikuko sa awa. Ay, unya, suya ka. Ay, ato, dahil. Ikaw ba? Ay lag-ana ang mga bata. Parang bagay mong puso ng mga bata ang magminyo na lang aron makaapo ka. Iyabag ka. Ay, mas nindot pa po na doon na tayo apo, kay malingaw man ta. Di lang ta magsigig bilang hagay din eh. Siguro kang dili. Nga no,
Nalangtan ni mo. Basin hinoon og magkagubot na hinoon ta kay imuho na lang anang apo. Nay, karon? Ha? Karon lang wa ka maghunahuna. Wa pa gani tay apo, mura na tag nagkagubot. O makana nila. Paghuwat, ayaw pag-apura. Kay ang Ginoo ray mohatag natog apo. O ba? Ayaw tuog ako eh. Unsa man ang tawhana oy. Magbuot magdili ihatag sa Ginoo. Di man makapaabot. Pagkahanggaw gyud ang tulyo. Ito na ko, tay! O sige, Brando. Pag-amping dong ha. Oh, salamat, tay! Panguyab dito daghan ang aron makaapo na yun ko. Ay, Diyos! Ako ni bata. Ako pa may nawada, pero sige lang. At least, bawa na sila nga nangandoy ko po. Pero nakamatikot ko. Katong pag-ingon ako, makinsa nila ang hatag o apo, may premyo. Pero wag may reaksyon ang totoo. Ay, pero kinignando. Aduhan ako ka anak, kung dili makahatag si Junior o apo, kang Brando ka, siguro na ko, kay tisoy magbata. O gwapo pag yun. Sa mo tayo ni kahingkod na na. Nagbaro ka pa magodiha. Ano pa makamusod dito? At tunusod ay kay tunog kay Dinis Gawas. Gihuwata ka. Ha? Ang imong junior na siyang kwarto. Oh, pwede mo lahat? Ang chicks? Sa pag-check sana, nga nagdaan naman nag-check sa iyang kwarto. Ha? Na may gilumluma na sa nagkanahan siyang kwarto. Sige, palumluma lang. Makita na to, linploman. Ano, tulyo, ambot lang anak. Oh, pero basig karon na kaya yung linploman, basig kapo na taana. Siya ano? Abdi dito sila timo na Ambot lang, kung makahatag baka nag-apo ng babayhan. Oh, tanawa. Asa mo na ba? Pag-ausa, kaya itong ila-ilahon. O ilailaha. Unya, kilatay siya o makahatag ba nag-apo. O sige. Doon tapos kwarto. Oh, ano may unong man kakadiyot. Naminaw ka nag-unsa sila sa suot. Pero, basig ka na. Tutog ka. Sa magawasan ang di mo tutukon. Sabay. Ganin na ako eh. Ako at mo. Tutog ka lagi. Sa ka eh. Di na paghuwa. Oo. Nakatawa ko. Ay wa man, basta ila-ilaha lang good. Nya pangutan nagpila ka anak iyang makaya. Bebe. Diyan na. Ako rin si tatay ni Motolio. Nakikililan to may anang ibang ilong-luman diha. Kay umaabot mo ka ng umaga na mo ni nanay ni mo. Ipilailan na namo na. Para magkalatisan sa namo, mailhan po namo. Pagkita na namong among apo. Gawa sa kuan. Giniyot sa, tay. May damurong sa buka, tatay. Sa ato pa. Naglaban bawi na rin sila. Unya. Aw, Katawa dia. Insure na din apo na to, David. Oo. Ay, na, na. Oh, amin na kung namurol na ka. Huwag malagay ka mamurol. Uy, napangitas morol eh. Alailan ni sa imong ginubluman din, Habi. Oo naman, lum-lum sa katay. Ako ba, kapag kailambi sa among umaabot nga umagad, umaabot nga inahan sa among apo, aron sa ingon, mahatagan po namo sa iyang atensyon. Babes, ari. Tapos na ng apple, gamit akong tuwalya. Dali, babes. Hello. Hi. Sabi ni Junior, Hi. Dida sa din imong inahan sa imong iyang imong gilumpong. Ha? Baka tayo eh. Surusana ni. Babes, tatay.
Nanay Tulio, ako nanay. Nanay Whitney. Ah, hello. May, Yan. Hoy. Tay. Mag-istorya to daw. Ha? Mag-istorya. Mag-istorya akong yata. Masa kayo ituno na to ani day? Istuihan na to ani? Istoy. Ako, dili apuhan. Makahimo ko ka na dili. Ito sa mga. Wala ka tinatapin. Anong kanamang gila? Mura na lang. Huwag sa lupi pa na. Lahing naman ka. Raruhan na, Junior, ha? Pasila tayo kayo, hulminukon. At nagkihor ka ni, ha? Kita pa mo kompromiso. Inahak mo yan mo. Ilisin na dito ba? Laro kayong wak na mahimo. Oh, ngayon ko. Brando, dong. Magsultir ako ta, dong. Usap na tay. Dong Brando, actually, dong. Si Manoy ni mo Junior, murag wak gyud mahimo. Tao na lang ng ninguha nga makahatag siya na kong apo. Samot pa nga ang ginumluman. Uy, mas tiguang pamanamong nanay mo. Hahak bataan. Ikaw na ang kinakong paglaom na. So na tay. Ikaw na gana makahatag na kong apo. Bisag totoo lang ka buok. O kinakwa na. Actually, tay ko eh. Excuse me, no? Asa man ako napagyo ng bata, tay? Kung itlog na, tay. Darong ka, Brando, ha? Excuse me. Di ko si Brando, tay. Si Brenda ko, tay. At kanina, tay. Di ko si Brando. Si Brenda, ma! Pero ako, labaw pa ng dili, magkahatag na kong apo. Okay, ito. Uy, naunsa ka? inahak ni kalakihawit ni. Wa na ni ayo. Nanulagi. Si Brando ay kaduhang anak mo na to. Oh. Labaw na nili magkahatag og apo. Bayot pa din na kanina. Sa mo na to ni Whitney. Wa na gyud tay paglaom ani nga magkabatuntag ako. Ay na, pamanay ka mangura nato. Asamot, magkauyab ka na nga mura mo nagnamanagani ang lawas anak. Wa na Whitney, wa na. Mamatay na mga ani sa dili pa magkita. To apo mamatay na ta. Tolyo. Mao ni among problema kay gusto ko makakita na sa iyang apo akong bana. Pero unsaon man namo pagkaapo nga dili man makaanak ang among kinamagwangan. Unya ang ikaduha bayot. Saon man ni namo oy. Palihog. Tabangi ko ninyo. Unsa man kung kamo ang pasultihon. Whitney. Salamat sa tanan, Lord. Mama Mary, salamat sa pagpapalangin. Thank you kayo. Sa tanan ngayon. Pasalamatan na to si Lord sa tanan ngayon. Okay, Ate Pres. Okay, ang sender na to karugad Si lawa. Inday Whitney. Whitney. Si Whitney Ate Si Pres. Whitney Houston. Naminyo ni sila niya. Nakabaton lagi silang mga anak. Pero wapag yung taon sila kitang apo. Gusto sayang bana nga makita ng apo. Ang gisaligan siyang bana Ate Pres. Kaya kini si kung saan niya ka-anak nga si Junior. Man, sa kinsam na edad doon niya. Tiradan sa bahalang bangkiyon. Basta lang gambirag din siya. Buko kung sa ba diya. Kanapusan niya gida. Tiguang kayo niya. Dito anak. Ang isaligan kaning iyang anak sa pusa. Si Brando. Nga makahatagog ako. Kahatagog ako. Niya. Sus, kaya nga niya. Brando, kinaro niya siya. Ha? Ay, yung ginaanak. Bayot pa di ay. Sa pag-atak. Makatagog ako. Ay, yung ginaanak tayo. O di ko Brenda tayo ha. O di ka Brando ha. Brenda ko tayo. Nagot tayo na niya, Ate Pres. Saon lang ko niya. Mo niya lang problema. Ate Pres, saon nga makaapo sila. Nga niya, sa na ninyo. Sa ninyo. Pugosa di magmayog. Oy, Tulyo, kanas Junior, maabot rin gayon nga makaanak na. Oh.
Kana iya, ligaw-lingaw pala na karon. Pero makaanak ginao kita juga gapoy pag-uula ito ngulang ana. Pag-apos Ginoo matagaan kagapo ay jing. Yaw ya. Unsam. Oh, sa totoo yang anak nga, bayot nga, ugma, pare pa ni Alvin, ugma. Kuan natin ka, balitan ti kag kuan, apuntos, merkado. Balikan ni kagapos merkado. Forbida. Sorry. Yan, si Bambina, Ma'am, o sa man bambe? Kung ari kasi, Ma'am, di ba naam sa mga bayot nga makaanak ba mo? na, uy, dagan. Na may bayot nga maminyo, kuan, babae yun. Pero mga nakro ka na, tingali, ang babae makahibaw na unsay sitwasyon sa, sa laki o sa bayot. Ikaw ba no? At yung ka mga anak? Ilasan ko siya. Ha? Ilasan. patingog ako, ha? Anong doon ka gulat ng nagkamata sa ilang ang barangay Captain Bores? Ila, alin? O, sa Tulo Barrio, Kabaw. At ang baong yan. Kabaw to. Ang yakin anak si Police Officer James. Boy. Oo. Jimboy. Nung ka nga, ang driver nga itong isakin istorya nga, ang iyang amigo, Bayot, Naminyo, og Tumboy. Nanganak din sila. Nanganak Unya, sila nga Tumboy, ang Bayot nga magtiayon, isig sabtanay nga ang Bayot magdaglaki, ang Tumboy sa magdagbabae. No ba? Di tingali, dipindi tingali kung wa magkahigugmay. Pero ang tumboy kang bayot ko nagkahinigugmay sila. Dili tingali. Maglisod man, maglisod Ano maglisod man nga babae laki na sila. Lagi. Dili ba? Bayot laki man manganak gid sila. Ang Tumboy ang Bayot, doon ay balay, doon ay pamilya, doon na sila anak. Lagi. Doon ay panahon nga ang bana nga Bayot, magdaglaki, o kira ang asawa nga Tumboy. Doon na po panahon nga ang Tumboy, magdako ng babae, o kira po ang asawa nga Bayot, na nalibog ko. Ako ba sa imong istorya no? Duka inur ko. Maglisod ko pag-imot. Pati na problema ko Lisod yan. mo na ako ng imong istorya babay forbida. Wala kay kuya. Ato pa. Inana, ganong ambot lang no, ganong nagtipon mo, maglaki na lang, di lang mo pagtipon, oy, maglaki na lang mo. Tumboy ka niya, magdaka ka babae, niya bayot ka, magdaglaki. Ang dugay na, magunay, katugidaan sa tumboy nga babae, pag katugidaan sa bayot ka laki. Oh, may magunay. Unsa ako ito baga na inyong mga istorya ko. O sa man, be? Nga ako yung nga di joke ko magdakay gudugang lang pakanunon kami. Magpakaw ba gani kag uban nga tong mga Maminaw kawatan sa, ko? maminaw sa gulo. Mabitaw niya po. Sige. Isugod kay kamanoy. Ano na di ba kami gulo ako pati naging ko ni langita ang apo yung tao na. Sika na langita ang apo ng sender. Si Nanay Tulyo. Okay. Kung ari ka sa Genesis, no? Kapitulo 1, versikulo 26. Unya, miingon na usab ang Ginoo. Buhato nato ang tao sama sa atong dagway. Sila mao'y magbuot sa mga isda, sa mga langgam, sa mga kayupan, o sa tanang ihalas nga manana. Ang punto na ko is, mangita kag apo, sa tanang nga mga apo nga matao, sa tanang mga bata nga natao, definisyon di na siya sa Ginoo. Kaya ang Biblia, o wala di bata nga matao, dili ta ka pamugos, kaya Ginoo may magbuotanan. Nabi ito uban gulat nga magsigig pangayo nga makaanak ko, no? May mo sa magkarakot tigwangan, dili mo ko sa'yo, pinangayo nga bata, kayo sa'yo murag abnormal, may wala na sila. Apan doon na yung uban nga patas ako igagaw sa ustong gulat, iyang katuig, una pa ka makaanak. Mo ba? Dugay na, dugay bitaw. Mula ko na di ko sa gadosi katuig, una pa sila makaanak. So, grasyahan nga po sila sa Ginoo. Tingali yung uban ka ng dili makaanak, magsigig, mabaka sila mahiubo. So, unsa, dili angay nga magbatong ta namang pagbatian nga ingon nangitag apo niya ay naman ni kayang anak. Pero ikaw bam gani ato na kahilabot mo chikag babae ka unsa kay gayon ana. Kadaghan mo, may. Kadaghan? May gani kay wa mo mabdus no. Katong kay ana. ako, di mo ko mutuo nga katuyang kadungag ligo. Katong siya na to, dungan siya nagligo. Ha? Oh. Tinuod ka bam? O, dungan siya nagligo. Gayon. Oh. Dungan siya nagligo. Mura na mo gulat akong manghod. Pero lais. Di ba sa bayot ka mura na makaw manghod ang babae mo ikaw. Eh, lugdan-lugdan. Sabi ang ilugod ani ni. Ano ang kuhaan mo eh. Wala manghod. Manggod! Wala na mo ko nang manghod ng babae base ko na mga bayot. Gawas kung laki na gimurang kuan. No? Pero so much for that, kanang dahig yun. Now, balik na din sa sender. Sige, balik. Kanang yun lang ngita siya apo gulyat. Ah. Oo.
Ayaw lamang pagbaton og kay ubos baka o unsa kanang naang kay maghuwat kita sa panalangin sa Ginoo. Apan moingon siya nga ang iyang anak nga laki nagdagbabay tiguwang di nakanak. Ang iyang nga anak nga laki na bayot. No, sa ako ni Kingon, madali mo kita pakampo kay ang tanan nga mahitabo Ginoo mo naman magbuot. Balik na sa Ecclesiastes 3 verse 1 to 3, ang dunay panahon sa pagkatao, doon na sa panahon sa pagkamatay. Oh, kani kung ingon na ana nga nagsige kag paabot sa apo, wa ka mo kanimong anak nga lalaki. Ug mapanahon niya nga gusto na gyud siya Goliath nga mo pahimutang na sa kaminyoon, so bakit na siya mga sawa na siya babae nga taong kani kabaton og anak, no? Sakto. Oh, kanay mga anak kabayot ay ano na paabuta. Kaya dili gyud sa maminyo, kaya sa apo. Mo, abiyuda. Salamat ang pinagdagaw tuluman, no? Kuna ko ang paso, Bihon.